Usa-usa nga mipaso pasulod sa Zubiri Gymnasium, Capitol Complex sa Davao de Oro kining magpares nga kaslon niining higayuna atol sa gihimong kasalan ng bayan kaganiha Hunyo 28 nga gipangunahan sa probinsyal nga gobyerno. Usa ka gatos ka bagpares ang nagdungang nagbinayluay sa ilang aydo atol sa mass wedding. Mitambong sa aktibidad ang pamilya, mga ninong ug ninang sa mga kinasal. Makita sa hulagway sa mga bagong kinasal ang kalipay kay nasilyuhan na ang ilang panaghigugmaay. Busa dako ang pagpasalamat sa mga bagong magtiayon sa gidalit nga kasalan ng bayan sa probinsyal nga gobyerno. Sa Panabo City, Davao del Norte, 7 ka mga pares ang dungang gipangkasal ni Mayor Jose Relampagos pinaagi sa programa nga kasalan sa Balay Dakbayan sa lokal nga gobyerno. Atol sa kasal, mihatag og token si Mayor Relampagos ngadto sa magtiayon. Gihimo sa 3rd floor conference room ang kasal kagahapon Hunyo 27. Nagpasalamat ang mga kinasal sa lokal nga gobyerno kay nahimo ng legal ang ilang panag-uban isip usa ka lig-on ug mabungahon nga pamilya nga gihiusa sa kaminyuon. Busag yawhag sa LGU ang mga gusto magpakasal nga abli ang lokal nga gobyerno sa pagtabang kanila pinaagi sa City Registrar's Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.